Isa yun. Palitis akong bahog dito sa manok. Pagka-lovely sweet miming, snack time with ice cream. Isa yun! Pertidyo kay kabatahama! Pagka-lovely sweet miming, Uy, ay panlabay daw, may ko. uy Barok, ikaw manday na. Ayan si panlabay sa'yo, kasala ka na. Ay, pasensya kay Barok, murag lami na imong gikaon ba? Kini, lami dyan. Pangatag Barok be. Dig ko magpalit og mo. Sige na good Barok. Wala ang kay kwarta. Lain kayo sa'yo, magpulit-pulit ang tilap ane. Okay ram good na Barok, pangatag ba? Dili lang ko, magpalit og mo. Nagpila man pud na Barok. Tag 20 raman palit og mo ka. Abarato ram din na Barok, wa kay abot og 21. Mao gani, palit og mo ka. Kalua po din tawhana, oy. Dako naman ang taglawas. Tama jud ka bay. Kamo ba magbuot man mo kung dili ko muhatag? Di man ka maluoy sa bata. Lain kayo, duha may magtilap-tilap ane. Sige dayang lain na bay. Tara, jogging na ta. Magpalit na lang kog ako mga bay. May pa. Lakaw na sa'yo, magpalit na mo. Okay Barok. Patagay kog kwarta be. Saan man nimo? Pupalit ko ice cream ba kay lami kay ikaw. Da, ice cream pagyo na siya. Uy, nga wala man tay kwarta. Sige na good pat 20 ra bitaw. Wala lagi tay kwarta, di mo kakasabot. Sige na good pat talag sa ra bitaw ko mangayo. Wala na lagi ko'y kwarta sa yun. Pangita ragon mog diskarte nga makakaon mo. Unsa pa mangita kog diskarte? Oo, alangan. Di kay sigsalig sa kuha. Salig man jud ko sa imo pa kay ikaw man akong papa. Da, maningkamot lakaw na. Ah okay pa. Diskarte de mo gusto pa di pangita diskarte. God have mercy upon us. Uy, nana si papa. Wala naman na ko'y bahog. Isa yun. Palitis akong bahog dito sa manok. Okay pa, pila man ka kilo. Duha lang para madaog ra nimo. Okay pa, balik ra ko dayon. Balik yun dayon, basig magutman niya akong manok. A few moments later. Pagka-lovely sweet miming, snack time with ice cream. Hoy, sa yun. Di ba bahog man sa manok akong gipapalit sa imo, ha? Bahog bitaw pa, ningtuman man ko sa imong sugo. Unya, sa maron ng bahog. Hadiri pa, mamawag na ka. Binabe, tanaw na ko. Naapano? Unya, asa mapugagi ka na ng ice cream ug pan? Diskarte ra na ako napa. Diri o. Pero murag ako maning bahog daan sa yun. Tama jud ka pa. Isa yun! Pertidyo kay kabatahama!